May hapon, Pastor Chris. May hapon na siya, biya ka na yung maigzon. Pastor, doon ako yung Pangutana. Okay. Pastor, doon ay gisgutan sa Isaiah 2, versikulo 3. Versikulo 2 of Chris. Nga gisgutan ito sa ulahing mga adlaw, ang mga tao magaganayan ngadto sa bukid ni Jehova aron pagatudloan sa mga kasuguan. Okay? Ako basahon na. Isaiah 2. Exact ako sang basahon aron masabtan sa naminaw nga unsay sulod aning bersikulo ha. Okay? Isaiah kapitulo 2 bersikulo 3. Ako basahon. Og ang daghang mga katawhan mangadto og managingon, o marikamu og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob, o kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan og manglakat kita sa iyang mga alagianan, kay gikan sa Zion mugula ang kasuguan og ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. So i-plus tayo mong pangutana Exod. Sugod sa dos pastor. Sugod sa dos. Kung doon na ba nag ang kanang kuan na pastor, nag point ba na siya dito sa village ko nga sunod sa 1000 years. Doon na ba wali may bu. Ako sang basahon na ang dos og mahanabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran og igatuboy ibabaw sa mga bungtod og ang tanan mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Okay, unsa imong pangutana Ikson? Ang pangutana nako pastor. Degis not magodya nga ang katawan magaganayan ngadto sa bukid ni Jehova okay. Sa ulahing mga adlaw. Pagkatudloan sa iyang mga kasuguan. Okay. So, sa man may tabo sa wakas ba ni may tabo nga buot ba ipasabot ni doon na ba iwali sa 1,000 years? Okay. Actually, wala ni mag-refer sa 1,000 years. Nag-refer ni sa katapusan kapanahunan. Og ang question mo ni, kanus-a na siya mahitabo? Ang tubag, Daniel Kapitulo 12, versikulo 4. Kanusa man ang katapusan sa kapanahunan mahitabo? O gitagaan ta o guideline diri? 12:4. Okay? Apan ikaw o Daniel, himo ang tinago ang mga pulong o takwi ang basahon, kini bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan o mudalagan ngadto nga ni og muuswag. Now, nagingon dirhi igsuon nga sa katapusang adlaw, muuswag ang kaalam. Labi na sa kaalam, sa pagsabot, sa libro ni Daniel, kaya doon ay mga prophecy diri sa Daniel nga wala mahitabo sa panahon ni Daniel, apan nahitabo sa katapusan sa kapanahunan. Pag mauna ni sa atong kapanahunan karon nahitabo. Nganuan, paghisgot ka ni katapusan sa kapanahunan, Igson, kung imong tan-aon ang Daniel, okay, naghisgot sa Daniel City 25 nga adunay panahon, mga panahon ug tunga sa panahon ug atong nasabtan nga nag-start na sa 538 paingon sa 1798, unya pag-abot sa 1798 ni uswag ang kaalam sa pagsabot sa Biblia, ilabi na sa propesiya ug gikan niya nang 1798 hantud sa atong kapanahunan karon, mo ni ang gitawag ang katapusan sa kapanahunan. So sa ato pa ang pagwali sa mayong balita karong panahuna karon. No? Mao ni ang panahon sa gitawag nato sa katapusan. Mao na sa Mateo 24 bersikulo 14 og kining mayong balita igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan og moabot na ang katapusan. So, sa ato pa sa panahon sa katapusan karon og ang katapusan kanang mahuman na ang pagwali sa mayong balita. So, ang 1000 years nga imong giingon musunod na siya sa dihang moabot si Jesus Christ. Pag-abot ni Jesus Christ, unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16, diha ang pagsugod sa gitawag nato og 1000 years. Wala na ipagwali niya na kay kuha o na mata ni Jesus Christ paingon sa langit. Follow up, Igson. Sa ato pa pastor, kanang gimik niya sa ulahing mga adlaw. Karon na lang panahon na. Oh, karon panahon na. Na siya sa umalabot. Dili, tanaw na to ha. Unsa pa ilhanan sa ulahing mga adlaw? May buwan na to. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo 1. Atong tanaw na ha.
Okay, tres. Unsaon na to pagsabot aning katapusan mga adlaw, tanawa. Apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpangabot ang panahon nga malisod. Lisod ba ron? Yes. Bersikulo 2. Kay ang mga tao mahigugmaon man sa ilang kagalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon o samaayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos. So sa kuliang adlaw, muna yung batasan karon. Na karon, nakita ba nato ni nga mga batasan sa kapanahon sa atong kapanahonan? Yes. So yun siya ingon niya, sa kaulihi ang mga adlaw. Sa ato pa, ang kaulihi ang mga adlaw ni as atong kapanahonan karon. Wala, Big John. Last question, Pastor. Okay. Guys, got ba ko din sa versikulo doon na bukid sa balay niyo ba pagkatukuron sa ipabaw at umoy sa kapatiran? Okay. Natukod na ba ang balay niyo ba karon, Pastor, sa kanyang actually, kini siya nga saad alang gidnis mga katawhan sa Israel. Okay? Alang sa katawhan sa Israel. Pero kay ang katawhan sa Israel, dito gid na siya itukol nga literal gid nga pagkatukod. Pero ang katawhan sa Israel mingbiya man sa Dios. Busa ang mga apostolis nangadto sa mga hintel. Atong basahon na busag duha ka bersikulo akong ihatag ani karon. Okay, versikulo kapitulo 13, versikulo 46 nagingon. Okay? Matupan niya din eh. Ug si Pablo ug si Bernabe sa walay ko kahadlok miingon. Kinahanglan gayud nga ang pulong anha igaunas pagmantala kanyo. Apan kay inyo man kining gisalikway ug inyong gihukman ang inyong kagalingon nga dili tako sa kinabuhing dayon tanawa. Kami, mangadto sa mga hintil. So, gibiyaan ang Hudiyo kay gisalikway Manila ang Diyos, si Christ. So, nangadto ang mga apostolis sa hintil na karon dili na dito matukod, kundili nahimo siyang espiritual nga Israel. Muni giingon ni sa ikaduhang Pedro, kapitulo 2, versikulo 9. Ikaduhang Pedro, unang Pedro, kapitulo 2, versikulo 9. Apan kamo, maoy usa ka kaliwatan nga pinili ang kahubgunan sa mga harianon sa sudoti, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang pagalingon sa Dios aron kamo managmantala sa kahibulungan nga buhat niya nga natawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Busa ang katawhan sa Dios lukob sa tibok nga kalibutan ug ang tanan nga mga believer gitawag silang usa ka nasod. Dili na tong literal nga nasod sa Israel apan usa ka nasod nga espiritual nga nilukob sa tibuok nga kalibutan. Sunod, Dixon. Wala na, Pastor. Salamat, Pastor. Dagan salamat, usab, sa imo nga pagpanawag, Rex Apaw, sa Sambuanga City.